Juan Kapitulo 12. Hunom kaadlaw, sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, niadto si Jesus sa Betania diin nagpuyo si Lazaro, ang gibanahaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya, ug si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro, usa sa mga nitambong sa kan-anan uban kang Jesus. Unya, si Maria mikuhag tunga sa kilong mahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus, ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya, usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundi tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siyag did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa, nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Sa pagkasunod adlaw, ang dakong panon sa mga tawo nga mitambong sa pangilin sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa, nanguha silag mga palwa sa palmera, ug nanggula aron pagsugat kaniya, ug naninggit, daygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, ang Dios manalangin sa hari sa Israel. Si Jesus nakakaplag og nating asno ug mikabayo siya niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, ayaw kahadlok siyudad sa Sion. Ani ang imong hari, nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini niadtong higayuna, apan sa dihang gibanhaw na si Jesus ngadto sa himaya, nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya, ug nga kini ilang gibuhat kaniya. Nitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubong ug gibanhaw. Kini ang hinungdan nga gisugat siya sa mga tawo kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa, nag-ingnanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo wala gayud kitay mahimo. Tan-awa ang tanan misunod kaniya. Pipila ka mga Griego nahiuban niadtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, Sir, buot kaming makikita kang Jesus. Busa, miadto si Felipe ug misugilon kang Andres. Ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, ang takna miabot na, nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kung kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi,
mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana magpatunhay niining alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglang musunod kanako aron kung hain ako, atoa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasinugod kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako ug unsa may akong isulti. Moingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa. Dili. Kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya, may tingog gikan sa langit nga nagkanayon. Gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagbarog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila, "Midalugdog man." Ang uban miingon, "May anghel nga misulti kaniya." Apan si Jesus miingon kanila, "Dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundi tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutan. Ug kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tawo ngari kanako." Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mga tawo mitubag. Sa atong balaod nag-ingon nga dili mamatay ang Mesiyas. Busa nganong miingon ka man nga ang anak sa tawo kinahanglang iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tawo? Si Jesus mitubag. Ang kahayag mag-uban kaninyo sa mubo na lang nga panahon. Busa lakaw kamo samtang uban pa kaninyo ang kahayag, aron dili kamo hiabtan sa kangitngit. Kay ang naglakaw diha sa kangitngit wala mahibalo asa sila padung. Busa tuhuin ninyo ang kahayag samtang anaa pa kini kaninyo aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Human kini isulti ni Jesus, milakaw siya ug mitago. Bisan tuod na nabuhat niya kining tanang mga milagro sa ilang atubangan, wala sila motuo kaniya, aron nga ang gisulti ni propeta Isaias matuman. Ginoo, kinsay mituo sa mensahe nga among isangyaw? O kinsabay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom? Tungod niini wala sila makatuo kay si Isaias niingon man usab, gibutaan sila sa Dios ug gitakpan ang ilang salabutan aron sila dili makakita ug dili makasabot ug dili moari kanako aron ayuhon ko sila, nag-ingon ang Dios. Gisulti kini ni Isaias kay nakita man niya ang himaya ni Jesus ug nagsulti mahitungod kaniya. Bisan pa niini daghan kadagkuan sa mga Hudyo mituo kang Jesus, apan tungod sa mga Pariseo wala sila magpaila niini aron dili sila palagputon gikan sa sinagoga. Gipalabi nila nga daygon sila sa mga tawo kaysa daygon sila sa Dios. Unya si Jesus misultig kusog, "Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kundi usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan aron ang tanang nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundi aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingon kabubuton, kundi ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Nasayod ako nga ang iyang sugo
naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa Amahan. Juan Kapitulo 12.